Hello guys, madung adlaw tong tanan guys. So kuno pud ni si Ruby Provinciana. So pasensya na mo guys karon ra ko nakapag-upload og vlog kay paway sa akong vlog guys. So nadi ko sa dalagit kay diri ko mamalit og lamas. Kay barato dari ag lamas. Malita guys og one. Pila si gamas tay. Dinama. Mo na pila kilo singkamas tay? Pila ni gitu. Sorry. Walay sayo te. Gida. Nice kay ilang mga baboy kay kuan sila kanang presko kay ilang mga baboy dire mo. Ano daw? Na ta. So namin diri sa dalagit guys. Ay nasa Isla Jijin diha na ah. Diha. To ah. Hindi tag lugar das dalagit guys kay. Oh, hindi dagat to. Naman to, asan to? Nasa kanya yung motor ibutang. Tuwan ni mo kung utan nga malunggay, alugbati yung kuwan. Wala yung butang yung anak, si Kwa. Si Papa, kanaan ta ito. Put na siya, ma'am. Kaon ko na siya. Nipalitan na siya nagkuan ka na na. Siya, lutong bahay lagi isang gipaningita. Utan, wala na butang yung kuan ka nang kubasa. Inari sa kamunggay. Mga unta. Iyang burger man ni siya nga kuan. Asa man nagbulad? May bulad kayo itong takubi. Mingaw lagi daw pa. Ha? Mingaw. Wala may tao dito. Sa'yo, pumalasayas ka man. City na. Manihapon ta mami bi. Manihapon ni mami bi. Iya ko nung paborito na kana. Paborito po niya. Diyan guys, nindalikyat mi dari sa Gaisano kay namalit si Cristel og diyang mga kinahanglan dito sa dorm. Diyan, para din ako sa magawas-gawas dito sa Dumaguete guys. Namalit siya daan dari, namalit siya mga pwede niyang kanon og kamahaw, namalit siya bread. Kahit po siya sabon og downy. Salamat kaso sa iyang mami. Ay, si Luzman. Kasi pamahaw niya dito ni panihapon karon guys. Ano siya? Ayan o. Magnolia nga chicken bula-bula. So, itong pabawnan kay lisod kaso dito silang dorm. Way kuan, may mapalitan. Managmuli na sa dari, na sa pabawnan ng sudaan, mga duha kaputahe. So, magprito po kuron og kanang pork chop. So, available na po din ang kani guys sa ang tindahan dito sa Magkalonis. Ada mga grocery. Mga sabon na rin ka na anak. Ano na di, magibutang mo di bugat diha. Kaya hatod na namo siya.
Mora ba nagikuha ni Dante, dugi-dugi sa gilawom. Day! Naog, mahadlok sa baligsan. Lawan anak. Ito ah. Kaya sa kani mami. Ako ng sa Brisano. Ito. Munisipyo. Day ha. Dili agi day. A few moments later. Karon mag-start na tao paninda guys. Adong adlaw na tuwa buntag atong tanan guys. So mo ni utan kay ganahan man agwa nga maestra dari utan. Ato hang ginisang gulay. Ug kanang natay tinunuan nga kalabasa. So mani ado na sila guys. Kalabasa ug kalamunggay. So sugod na tag kaning kamot guys kay awita daon sa uban nga tao guys. Guys kanang habang nagprito pas Nicole sa lumpia dahil sa ko sa bye guys kay maglangit na grabing kapuwa. Grabing kapuwa ang langit. Salamat sa Ginoo niya ag buhol guys kay naangit-ngit. Na diha ang buhol Kaya tuhang tinunuan. Tuhang kanang sari-saring gulay. Mga ni mga natay lumpia. O pansit. Salamat sa inyong pagpalit. Ha? So guys, 7:30 guys na hurot na. Hanggi gamit guys kay mga ubulo nga sudlanan na. Hi Mads, morning Mads. No more na. Sudan. Ugma na pod. Mahog niya ng kuan. Sorry guys. Daghan kuwang pag ang kuan guys, kuwang pa daghan pa kay ni message na ho kay before mangug ko gabi pa man ko nagpost niya daghan na kay ni order og lumpia. Wala di ko naka-video sa lumpia, sili ko may nagbuhat na sa lumpia. So nag-stock mi og daghan kadtong lumpia. So morning nan tanan guys, nice study siya. Di ba? Kuha na siya pink kanis siya puti na. Panimbuga ang puti. Panimbuga ang puti. Hello, mong Dante, wa ka uban. Aray. Di manghilabot. Wa ka uban. Amuhang mga millionaire guys, oh. So guys, hari ipakita ninyo guys na wag ang snake plant nga kulay gray. Ni buwak. Imot ka dyan Umot ka doon na siya guys. Ito sang pakanan nagatuhang bantam guys. Kaya nilakaw din sila kuan papaidi og si Nicole. Musta naman ikaw da? Musta naman ikaw? Dali, nabitig naman ka. Dili ka gawas kay witi ka diha. Dali. Gari. Dali. Dali ba mga way ra ba na siya. Dali ba. Magkaunta. Dali ba? Gwapo kayo mong bantam. Kaya mong pagkaon diha. Nanti dililabtan ha. Ang kalat para bata diha.
Dadali ka magwa tag pagkaon. Benar ka ha? Sabi dah nagalat guys, wa ma. Nanti dere. Na guys, agang kuan hala taasan ni abot na si jasa. Kuan danti. Ni abot na sa juta. Agang kuan ba guys, agang pala yung bitin guys, ni abot na sa juta kataas. Taas ka do. Wala na po tayo mautan ugma guys, naghan ka do na siya. Tingnan ba. Kuha na siya ugma. Oy, taok na sa tuwang kuan. Ingit naman dari kang kuha agad upang tao nagang manok wa pa na. Naglumlum magulis kuan si Pedra og si walo Inday na lumlum na sila. Grabe ra ba ning ka mga kuan ang manok. Away na pud mo. Ay. Away. Nanti di mo lakaw nanti ha. Kaon kay na tubig na dito. Sunod man ka dari. Sa man ka nga init diha. Ta. Nag-ibo dito ta dali, tungumuan pa ni. Ta dali.